DXDC Radyoman Report. Mapasalamaton ang mga personahe sa Davao City Overland Transport Terminal Kondikot sa mga security forces sa dakbayan nga nakigunong kanila aron masiguradong luwas ang biyahe sa mga pasahero atol sa eleksyon ug unang adlaw sa kalagkalag. Sa pakighinabi sa DXDC Arman Davao kang Dikot Manager Aisa Yusop, iyang gibutyag nga tungod sa tabang si Kapulisan Task Force ug uban pang mga buhatan, malampuson nilang nakabot ang expected 1,500 bus trip gikan niadtong Biyernes Santo Domingo nga malinawon ug layo sa kasamok. Happy ta sa Dikot Management because despite sa kadaghanon sa ato ang mga pasahero, walay nahitala nga pickpocketing, no? Because every now and then nag-record yun ta nga kanang reminding our passengers nga sila mismo magpulis sa ilahang mga importanteng gamit. Gikan pa niadtong nakalabay nga semana, nagbaha ang pasahero sa mong terminal ug subay niini gipanigurado ni Yusop nga naatiman og nakasakay ang tanan nga hapsay. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.